The Rock News. Nagpagawas og bag-ong Executive Order number 23 series of 2021 ang Local Government Unit of Bislig kaniadtong Mayo 7, 2021. Nakalatid sa maong Executive Order ang temporaryong lockdown sa City Hall og ingon man ang paglimita niini ngadto sa 30% sa tanang paghimoong mass gatherings sa atong dakbayan. Kahibaluan nga paspas matud pa ang pagsaka sa total nga ihap sa kompirmado na tapnan sa maong virus sa dakbayan sulod lamang sa usa ka semana. Samtang nagsugod ang effectivity sa maong Executive Order kaniadtong Mayo 8 hangtod karong Mayo 16. Balik trabaho na usab ang mga empleyado sa City Hall karong Mayo 17, 2021, apan 50% lamang ang gitugot niini nga kapasidad ang pwedeng mo trabaho sa maong buhatan ug ingon man 50% usab niini ang mag-work from home. Dugang pa nga kadto lamang magnegatibo sa paghimoong swab test ang pwede makabalik sa maong trabaho. Gibuhat ang maong lakang aron ingon nga malikayan ug makapugan ang pagkuyanap sa makamatayng balatian nga COVID-19 virus. For the Rock News on Current Affairs, kini si Kevin Dutarot reporting. Gahi ay The Rock Radio News and Information.